Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa sa kanin. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kahusay sa mga nasod nga nagubat karon aron maluwas na ang daghang mga tao nining dako kayong krisis na naghasol nato karon tungod niining kagubot sa kalibutan. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa nahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga mao ang among gipaabot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan ako sa Ginoo, tao, sultihi ang mga pangulo sa Israel nga nag-ingon ang Ginoong Dios, mga magbalantay sa Israel, nganong kamo man hinuon ang naniguro pagkaon. Dili ba ang inyong katungdanan mauman ang pagpakaon sa mga karnero? Giihaw o gikaon ninyo ang mga karnerong tambok o gihimo ninyong bisti ang balhibo ni ini apan wala ninyo pakana ang mga karnero. Wala ninyo liguna ang mga maluyahon. Wala ninyo ayuha ang mga masakiton. Wala ninyo laki-lakii ang mga piangon. Wala ninyo dada pagbalik ang mga nahisalaag. Ni pangitaon ninyo ang nangawala. Hinunua, gilisod-lisod ninyo sila ug tiga sa inyong pagdumala kanila. Nagkatibulaag sila, kay wala may nagbantay kanila, busa gipanukob sila sa mga mananap nga ihalas. Nagkatibulaag ang akong mga karnero, diha sa mga bukid, sa mga bungtod, ug sa nagkalain-laing bahin sa nasod, apan walay nangita kanila. Busa kamong mga magbalantay sa mga karnero, pamati sa pulong sa Ginoo. Ingon nga ako buhing Dios, nag-ingon ang Ginoo,
Sanglit na himo mang tukbunon sa mga mananap ang akong mga karnero, kay wala may nagbantay kanila, ug wala may nangita sa akong mga karnerong nangawala, ug nabusog lamang sa ilang kaugalingon ang magbalantay niini. Inay ilang pakanon ang mga karnero, kamong mga magbalantay, kinahanglan nga magmatngon niining pulong sa Ginoo. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Makigbatok ako kaninyo, ug paninglan ko kamo sa akong mga karnero, ug dili ko na kamo tugyanan sa katungod sa pagpakaon sa akong mga karnero. Dili na usab mahitabo ang mga magbalantay, magpatambok lamang sa ilang kaugalingon. Luwason ko ang akong mga karnero, gikan sa ilang mga baba, aron dili na sila makakaon pa niini. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga kangitngitan, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako. Gigyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo og lana. Nagkaawas kayod ang akong kupa. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nako.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus misugilo niining sambingay ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga way buhat. Busa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamo hustong suhol. Ug nangadto sila. Unya sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug dito nakakita siya glaing pipila ka tawo nga way buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw? Sila nanubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila, kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasaumsong na, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo, pamati, wala ako maglimbong kanimo kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Maoy akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta, sumala sa akong gusto, o nasina ka ba hinoon kay ako manggihatagon man? O gitapos ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi, mahiuna, o kadtong nahiuna, maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon Daygon ikaw, ikaw, o Kristo. So mga igsuon, ang Ginoo, matod pa sa atong unang pagbasa, may desisyon nga dili na niya ipiyal ang iyang mga karnero sa mga magbalantay, kay naglagot siya tungod kay imbis bantayan, pangaon naman hinoon sa magbalantay, gipang-ihaw man.
Imbis nga ang karnero nga ilang gibantayan mo ilang patambukon, ang nagbantay naman noon mo nanambok kay siging kaon sa mga karnero. Nakasabot mo ani? Wa mo sabot. Nag-istorya ni sa atong responsibilidad isip mga leaders sama nako pare. Kumusta man merong mga pare, wa mi manambok. Ang kuya og ang among parishioner nga among bantayan mo nay daot kay glawas, unya kami na mo itambok kaayo. Mo na igo mi ani istoryaha. Nga imbis mangita mig pagkaon para sa among mga karnero giatiman, mga parishioners, ang parishioners nanoy among gipaatiman namo. Yan, sakto na dili. Ya sa ato pa sugod karon di na mo muhog kolekta. Mao na siya kuan, mao na siya kay kinsa man ang gipasabot niya nga magbalantay. Ang magbalantay mao ang matag usa kanato. Matag usa kanato magbalantay sa atong isig kata, ato bang isig katao. Mao bitang niingon siya, love your neighbor as yourself. So lingian na imong tupad, neighbor mo na nimo. Nyaing na siya, ako maoy imong magbalantay. Sige na. Ang imo bang tupad? Nya kamo mga ginikanan, kamo say magbalantay sa inyong anak. Nya kamo sang mga anak kay neighbor man sad na ninyo inyong ginikanan, kamo say magbalantay sa inyong ginikanan, dili kay kamo ray sige hagbantay. Magbalantay tang tanan. Mao na isigtag paningkamot nga ang matag usa nato ma-relax o malipay o matabangan ang panginahanglan kada adlaw. Kung mauni ang paradigm nga atong sundon, makaingon kita nga ang Ginoo mo'y nagbantay nato. Kaya nga naman, kaya ang Ginoo naaman sa matag usa nato. Niya ato siyang tagaag higayon nga ang iyang kinaiya mao'y mugawas. Di murag ang Ginoo mo'y nagbantay nato. Nya kun ang Ginoo nay magbantay nato, matud pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Magbalantay ka na ko ang Ginoo. Wala kanang hahanapin pa. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Imagine na unsa pa may kuwang. Ug wa kay bugas, muduol na ka ng imong tupad. Na kay gamayng bugas diha. O na ana. Wa kay bana, mudo adi ela sa tingali na wa kay asawa, dool sa kas imong silingan. Dili sa nainana. Kanang panginahanglan nga para sa kinabuhi. Ana. Magtinabangay ba? Mao bitang niingon si Kristo nga wa gyud siya sugo nga pag inutangay kamo, ang iyang sugo pag hinatagay. Nya kun maghinatagay ta, hinatagay tag pagkaon, hinatagay ta og kaning luna nga kapuy-an, hinatagay ta og agianan, ana, hinatagay ta og mga tanom, hinatagay ta og sana sa makita pa lang na siya. Hasta trabaho. Mo nagipakita sa Ginoo ang kinaiya niya diri sa atong ebanghelyo. Nga kung sundo ni nato, nindot yun kaayo. Kung sa may kinaiya niya, di siya gusto nga dunay tao nga mag-standby. Ano bang, di siya gusto nga dunay tao nga idol ang kinabuhi. Kanang ga-standby lang. Tagaan gyud og panginabuhi. Isa sige, trabaho mo sa kumparasan. Trabaho mo dito. Ana. Tagaan gyud. Kanus aman maguba ang planos Ginoo. Kon kita nagitagaan niya sa kahigayunan nga makabaton og panginabuhian,
mahimo ng self-centered. Ang ato ng kaugalingon mo'y atong halaran sa atong pagtrabaho. Ano bang mo eskwela ko para sa akong kaugmaon? Kana gyud mga word nga ingon ana ba? Paeskwelahon ko ni akong mga anak alang sa ilang kaugmaon. Mao na yung mga buangon. Ingna nga mo eskwela ko alang sa kaugmaon sa akong mga silingan. Di ba? Kanindot ana. Paeskwelahon ko ni akong mga anak para sa kaugmaon, maayong kaugmaon sa katilingban. Kay kung mag-standby ning akong mga anak, makadaot sa katilingban. Di ba? Mo na inyong ginahon na ron, mga ginikanan. Tubag. Ang uban, mo abroad ko, kay pertimpaita din sa Pilipinas, mamatay ta. Matay. Abroad ko. May na lang ni, para sa kaugmaon sa akong mga anak. Pagka-selfish. Mao na nahitabo diri. Ang katong unang gipatrabaho sa Ginoo, pagtan-aw niya nga, ang katong katapusang gipatrabaho, parihara silag suhol, porting reklamo. Ngano man, ang iyang kaugalingon mo'y iyang gihimong sukdanan. Di man ang iyang silingan mo'y sukdanan sa grasya nga iyang gidawat. Ang iyang man kaugalingon. Ha? Kami, ngagikag alasing, ang sa tong orasa, alasay sa lasitis buntag, hangtod alasay sa hapon namon trabaho, tagaan ni mo aning suhula, nya katong gipatrabaho ni mo alas 5, parihara mig suhol, nga pagbamis init. Nawa, mao ni atong kinaiyak sa garan. Ako ngagasigi diri dupa-dupa, nya ang kolekta anha ninyo nga unsa gumudiha. Ako goy gadupa-dupa diri. Ana ako ni. Reklamo sa mo pader. Wa gid amo diri di ay ana. Manihom mo inyo diha. Mao man ay roll good. Ako may nagmisa, ari ginanako. Kolekta. Siyang Paradise katikista. Ay sus, pasolisita na sila. Nangahiwi na taong tiil sa katikista o lakaw ngadto pa dong skuan. Wa may pamliti. Nya na. Mga sakristan sad. Sa sakristan kami diri wa gani painit. Niglakaw sa kristan, kasabaan pag-ispare, kaya wa may pagka-serve na maglaw-yaw nga ito. Daw, pagka-istan, stricto, pagka-animal. Ngundang ta. Ano bang, nangakuan na ba? Nangaukay na. So, ako, ningkamot ko dirig misa, ningkamot ko dupa-dupa, dasigon ta mo paghugs kolekta, pakapinan pagpalit og slat, para ni natong tanan, dili ni para lang nako or para lang sa ni-serve nako, para ni natong tanan. Saon man aron makapahimos mo, atong arang-arangon ang inyong lingkuranan. Ay na lingi ako no imong tupad na nakauyon kasi imong gilingkuran. Kana sad ba kay o wa mo kauyon ato nang ipangsugno doy, ato nang gubon. O okay ra ninyo? Okay ra. Nya ato sang arang-arangon ang ato dinhing sod sa simbahan. Ana kining palibot aron di sa kita mauwaw dinhi og naay mo bisita natong manimba. Ana kay kamo biasa mauwawan ingnon biasa unsam sa ninyo simbahan diya oy. Ana yes, tanaw ninyo, malipay mo magtanaw ni ato simbahan. Di mo ni resulta sa atong pagsigi og tinabangay para sa tanan. Mo na mo palit gani imong slat, ay ingon palitag slat parang Padersiano. Ayaw mao bitaw nga si San Vicente Ferrer og ang mahal nga Birhen Santos nga Rosario ang atong gihimo dinhing mga patron. Ngano man kay sentro man na sila sa katilingban. Pasabot kanang atong paliton nga slat para na sa tibuok simbahan, dili ra gani dinhis ato
apil lang atos uban. Pasabot ang gusto des Ginoo, mahimutang maayong magbalantay, katilingbanon ang atong panglantaw, dili individual, dili kaugalingon, katilingbanon. Ug maunay atong ipangandoy sa atong mga leader sa kalibutan, katilingbanon. Muna ang Russia, ang iyang gihuna-huna, ang iya namang standard, ang Ukraine, ang iya masang standard, nangaguba na karon. Ug naapay daghang mga nasod nga nagsunod, nga gubununo na sad sa gubat, tungod lagi kay ang ilang kaugalingon mo'y gilantaw. Nganong nagsigi man taghimo ani mga armas nga purting mga ngilngigang mga armas para ipatay. Gasto og binilyon para sa mga igugubat nga mga kahimanan. Para unsa man na? Para sa kaayuhan sa katilingban o para sa kaugalingon? Kaugalingon. Mauna, peligro kay nistanan. Karon, magsugod sa atong klase, I hope ang mga educators, atong mga teachers, mga professors, i-inculcate unta ni sa kinabuhi sa mga estudyante. Kaya mga estudyante karon selfish na sad kaayo, gitudluan anang cellphone, sige nalagtan-aw anang cellphone, di na mo mind sa iyang ginikanan, sa iyang igsuon, sa iyang silingan. Hasta gani pare mo abot ngadto sa balay, di nakabaong mo grade sa pare, sige na lang atubang sa computer, ana sige na lang ang mo grade, ang katong mga tiguang mo'y mo amin, ang mga batanon sige lang yun, di yun mulingi. Kung ano na badlungono na kaayo, mura silang mga out of this world. Tinudanay ang mga batasan ron kasagaras mga batanon, di inon kay tanan, mura silang wa aning kalibutan na, di sila kay bawang mo mulihok kanang basic etiquette kung naibisitas balay na nagsigi lagyak ka hapit gani di mo wag yun kaingon ko hain naman ng ilang kitas una og naay mo usi ganing iro gani wa naman hipos dayon na tanan halala na itaw bisita at tubang na yung mga ginikanan kita sa diris daplin formal kay mga naong badlis ang sipon diri ari ana. Pero formal kay mga naon mo kuan gyud. Pero karon mga batanon Jesus. Ako tupad kog lingkod na adas daplin sa sopa gasigig ana. Tupad kog lingkod mahiri gud gamay iyang lawas ana sige lang yapon. Wa gyud di gyud mo tagad. Unya og di ta ni sila tudluan na kini di ang atong kinabuhi is social, dili lang individual, dili na nisla ka maong mo care sa society. Nya kay di naman mo care sa society, inig paningil nas katilingban sa iyang share, lusno na ta. Ug unsa may paninglon sa katilingban, ang unity, harmony, peace, o di na ni mahatag sa individual, kuhaon is katilingban, mao na ang mupuli, gubat, kamatay, panag-away. Ang mga magpamilya, inig kakuan, inig kakasal, buwag lang sa dayon. Nga naman, di man ka maumuhatag, pangkatilingban, nya kanang pamilya, pangkatilingban man na, nya kining kasigirag duwa aning cellphone, oy, kutob ra gid na sa sex. Ay sige, sa nagtanaw porn diha. Kutob ra na sex. Ikaw na ilami. Buwag ta. Parihara sa na sa cellphone. Og di na ti ka ganahan. I-unfriend ti ka. I-block ti ka. Ana. And that is now the paradigm. Anya, di ka maningil ang katilingban, ana. Maningil. Maggubat gyud. Magkagubot gyud. Og mauna na ang mo determine tapuso na bas Ginoo ang kalibutan o dili pa ba. Pero moabot ng panahon nga wa nagiusa nga mo care sa kalibutan, tapuson ginas Ginoo. Nga naman matud pa niya, pasaupan na kog lain.
Kaya matag-usan ninyo kasi ginalagpatambok sa kaugalingon. Ako dala ning pasaupan og lain. Wa mo'y kapuslanan. Mo tong niingon siya diri, "Oy migo, sige kagyaw-yaw diha. Ako man ni. Ako ning kwarta. Pauli. Wa man ko ni violate nimo. Ang ako nga makakita unta ka nga kamong tanan akong gipatrabaho. Gusto ko nga kamong tanan duna mo'y makaon. Malipay unta ka nga hasta tong tuas alas 5 nakakaon sama nimo. Dili kay gusto lang kang ikalang gyud mo kaon, ikalang gyud labi. Inana man gud ta usahay. Pila na islat na palit ninyo? Daghan na. Ay, pipila nyo din ni daghan nagnapalit og slat. Pero sa mata sa Ginoo, ang tanan pulos makaayo. Kitang tanan makadawat og samang ganti. Unsa man? Langit. Ayaw pag-ingon nga ang akong napalit 1,000 ka slots unya ni ara gyapon gatupad sad mi aning usa nga usa ra ka slot ang napalit. Ayaw. Langit kitang tanan, langit ha. Sige. Lingi ay mong tupad. Na kuyog tas langit na. Ingon siya, ato ko sa langit siya. Palit na kang slot. So salamat kaayo kay gahapon ang ato nang na-record ng atong slot nga halin sa DOPS niabot na og 2,309 ka slots. So at least nanalay 52,691 kuwang. Kuwang naman. Kuwang o pamahalin. So, sige lang kitagpalit para nis katilingban. Practice ni ako mong gitudluan nga mahimot ang katilingbanon sa paggamit sa atong bahandi. Ako sad nagtudlo sa ko sa kong kaugalingon nga niining mga madawat na ko mga stipend o uban pang mga hatag mahimo sad kong katilingbanon dili kaugalingnon ang akong hunahunaon. Magtinudloay ta, magtinabangay ta, og atong tabangan og pahimos ang mga grasyang gihatag sa Ginoo nato. Karong panahon na ato ning buhaton kay ang kalibutan giharian na sa mga demonyo nga kinaiya, individualistic, personalistic, self-centered nga paningkamot. Atong bawion ba kitang mga Kristiyanos ipakita nato na dili ta ingon ni ana nga mas malipay ta kung kitang tanan dunay makaon, malipay ta kung kitang tanan magdungag pahimos sa langit nong mga bahandi. Pag-ampo sa katilingban. Mga igsoon, ang Ginoo nagtawag kanato alang sa iyang mga tumong nga mao ang kaayuhan sa katilingban. Busa, mudangop kita kaniya sa atong panginahanglan ug muingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan nga pinaagi sa panig-ingnan sa atong manunubos, mukaylap kini diha sa pagkamaangayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa atong nasod nga mahimong matinud-anon sa paghatag ug hukom, sibo ug haom diha sa pagkamanggihatagon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang nangalagad nga ilang mapaambit ang tiunay nga gugma ngadto sa ilang gialagaran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga kabatanunan nga masaligon sila sa kaayo ug gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon sa Dios nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami.
alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang sa tanang nangamatay nga makatagamtam sila sa kapahulayang dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Maluluyon o mahigugmaong amahan, dawata kining among pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag. Makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kanin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahungan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo.
Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, mayroon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinuluan-luwasap kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona
Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo manangging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaa sa kanim. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili dili ako angay nga kalawat kanimo, kanimo, apan ipamulong ipamulong lamang ug ug mamaayo. mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Ang Ginoo akong magpalantay, wala na'y makulang pag-anako. Sa lunhawng sibsibanan, iyakong gidala sa tubig na malinaw, ihupay king kalan. Sa matarong adalan, iyakong gipanlakaw, matinudanon siya sa iyang san. Ug bisan mutabon ang landong sa kamatayon, wa ako'y kahadlukan, kaya na siya. Magampo kita. O Dios nga maluluyon, pinaagi ni ining sakramento,
gihiusa mo kami kang Kristo sa pagpaningkamot namo, pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nong pagbantay or panalipod, divine protection niya. Mahitabo ra ni kung kita sad mahimong maayong magbalantay sa atong isig katao. Pasabot maningkamot ta dili para sa kaugalingon kung dili para gyud sa katilingban. So salamat sa mga katilingbanong mga tao nga nahigugma sa ato dinhing katilingban nga namalit sa atong mga slots. So sa ako nang gikaingon kaganiha, ang halina to sa dopes as of yesterday niabot na og 2,309 slots, na apay 52,691 ka slots nga wa mahalin atong pakpakan ang namalit niini. Ang namalit sa atong slots na apas mga 1,000, siguro mga 1,600 individuals mo pa'y namalit. So daghan man kayo tag mga followers o parishioners kining 52,691 bisag tagsaan lang ni kaslat mahurot ra dayon ni siya. Pero kung magsighuna-huna sa kaugalingon, kani ra yung 1,600 mo'y magbalik-balik og palit. So atong iampo nga kining mga sobras mga 100,000 nato nga mga parishioners online o territorial, mubati nga doon nagyoy katilingbanon nga gugma. So nindot kayo na dali ra ni siyang mahurot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O sa